Dawata nga akong pahalipay kaninyo dudong inday sa pasidungog kamo angay sa inyong paglahutay. Kamo karon malipayon tungod sa daghang naong nga mapahiyomon ginikanan magtutudlo og mga igsoon silang tanan sa kalampusan mapagarbohon. Tinuod dili kalikayan may landong sa kasab-anan kay mga kaklase magtutudlo imong talikdan aron mo padayon sa bugtang unahan. Kanila siguro gayud kang mingawon kay sila may luna na sa imong kaugalingon apan mao kanay walaod nga angay tang sabton sa pagsukot kita ulipon. Ato lang balik lang taon ang nangaging mga panahon adunay mga adlaw nga kita malipayon ug aduna usay masulubon. Ang mga pagbati nga malipayon tungod sa takong gradong naangkon o nakauyab bahay noon di kasabot kanunay mapahiyomon. O siya ba nagmangul-anon kay katubag sa leksyon tungod kay nagmaulawon sa kaguol gihilantan hinoon. O kung sa kolehiyo di ka makaeskwela ayo awaya ang papa ug mama nga ikaw mangluod kanila sa mga barkada ug bisyo na lang mo intra. Di man lumba ang edukasyon sabtalang ang inyong kabad-on pabilin nga buutan og mapailubon sa kaluoy siguro kang makaangkon. Ang pagworking pwede ka man ang makuha kanimo daghan basta batang buutan sa trabaho daling makitaan. Kuhai og panig-ingnan ang istambay mong silingan sanglit ang pag-eskwela kaniadto gibinuangan sa kanhing classmate bilimsan. O kung dili ka gayud maka-eskwela ang kinabuhi mo ayo tapusa kay ikaw may bukas pa sa negosyo pwede ka. Pwede ka man magtinda-tinda pagkaon og ban pa niini ang kurso nga wa kinahanglan kun dili ikaw kugihan ba. Ubay-ubay ay nagmalampuson bisan sa kurso wa nakaangkon sa negosyo nga pagkaon karon malipayon og malampuon. Ay kaduhang pasalamatan mao ang atong ginikanan katungod kanila angkon ang kadaugan kalipay sa dughang hilabihan. Busa sila gid mahala ayon na sila pahilaka ang pagtubag-tubag na undanga kanila wala ka bali ay gugma. Hining mga adlaw sa bakasyon imo na silang lipayon sa mga sugo pag masinugtanon samtang ikaw pa may panahon. Ang katulo mong pasalamatan mao ang ikaduhang ginikanan ang matutudlo sa kinaadman tinubdan sa pasalamat sila gayud angayan. Nga sa atong kalampusan sa pasaylo atong kalapasan sa pasaylo atong pangayuan sa panahon nga sila napasakitan ang mga pagbadlong ato lang gikatawan. Ayaw si Ma'am kontraha tungod kay siya istrikta o ang eleksyon ba niya hilabihan manggong lisura o kay kanunay kaniyang tawgon sa pagtubag daw kakuyapon ikaw nahimong manggiulawon unsaon di man good gatuon. Kung karon mura kag nasina sa klase daghang medalya sa kolehiyo may tsansa ka pa ang pagtuon lang seryoso ha. Kay kung dagko ang imong grado sa pag-eskwela sa kolehiyo mahimong dali ang trabaho busa dok-ina ang libro mo. O kung maangkon mo na ang kalampusan ayaw kalimti ang imong gigikanan ang nagpangga mong eskwelahan sa pagtabang imo untang baslan. Pinagi sa paggahin og pundo aron makamugna og proyekto ang mga gubang lawak imo bang ipaayo o magtukod ka bagbagong edifisyo. Busa sa kolehiyo pag mabinantayon kadaghan kaayo ang tentasyon duga baya ang problema karon ang biktima daghan in taon. Diha sa mga barkada ang buotan gayud pilia ang dakong gasto sa pag-eskwela in taon huna-hunaa. Kaya sakit kaayo sa ginikanan sa trabaho sinot og dugo gipaagasan apan diha sa eskwelahan ang kwartang gipadala imo lang giusikan.